Duna ba'y obligasyon ang tag-iya sa yuta nga mobahin sa yuta ngadto sa saop sa panahon nga ibaligya ang yuta? Sumapa sa Section 11, Section 12 ug Section 25 sa Agricultural Land Reform Code. Mao ni ang kabahin sa mga benepisyo sa mga saop. Kung ibaligya gani ang yuta, dunay right of preemption. Unsa man ni ang unang hagdon sa tag-iya yuta aron ibaligya mao ang saop. Ikaduha, right of redemption. Kung nabaligya na ang yuta ngadto sa tao nga dili saop, ang saop dunay katungod nga iya kining lukaton sud sa 2 ka tuig. Ikatulo, under Section 25, right to be indemnified. Bayad, bugti sa pag-atiman sa saop sa yuta. So mahimo di ay nga ang saop bayaran o bahinan og yuta sa tag-iya kung iya kining ibaligya.